So sa ka. Wa kay kaluoy na mga imong mga anak. Mas giuna pa nimo imong pagpadugal kaysa namo. Day, sorry na, day. Ay, lang pagbiya, day. Saan ako, day? Di na ni mausap, day. Di na lagi, day. Please, day, Joy. Ay na, pasensya na gyud mo oy in town, Jemar. Dili na gyud ko magpautang ninyo. Iwa pa baya mo makabayad ako sa last ninyong giutang dinis tindahan. Ako, maluoy ko sa inyong mga anak. Pero kung magsige lang sa kong kaluoy, akong tindahan sa boy makaluluoy. Unta makasabot ka. Okay na nang. Nakasabot ra ko. Wa tayo lang choice, ani. Kung dili ko haan ang atong tinigom. Dili ra magiging ito problema ba? Kung kay bawo pa lang kami kontrol sa mga kaugalingon. Day, Joy. Aw, agwanta gid ka ba? Saan nga gibikil man nimo imong asawa? Pasalamat na lang ka nga wa ka biyahe. Mawaligi, bay. Ay, si Joy maning nanawag. Adios sa kaya. Hello, day. Asa ka? Nasa opisina, day. Nga naman. Apa sa mis ospital. Ha? Si Marco nga itong anak dalon ko sa ospital. Pero di na maging riyahas ka init. O niya na yung luspad. Oh, usa? Kinahanglan na itong i-admit ang bata. Na ay dengue ang inyong anak. Oh, Unsa, Dok? kinoo ko. Dako-dako gitang mabayaran ani sa ospital. Unsaon na din ato? Ang tinigom na to. Dili gito makapaigo. Ano lang ang guna-una, day. Mangita ako pagi. Mangita ko kahuwaman. Jemar. Bay, sorry gid kay bay ha. Wa gid koy kanang ikapahuwam nimo eh. Sa amo ko kanahit masag kaay ko ron. Sige lang, bay. Nakasabot ako, bay. Ug salamat. Pila na kaadlaw nga nagdindiin ko aron mangitag kawaman na ako kwarta pero wa magkikik kawaman eh. Ay, tayo ni. Kinuha ko. Paselo ako niya akong buhaton. Bahala na ni. Kuhaon ko ni tinigom na mo ni Joy. Kinuha ko. Ikaw na'y bahala ini. Recorded by Radio Mo TV. Yes! Yes! Now go! Nakadaog ko! Yes! Salamat, Ginoo! Salamat! Di na yun may problema sa ibaya sa ospital. Salamat kayo, Lord! Yes! Oh. Kadako gud aning kwartaha. Diin ka ani. Day, doon ako'y isulti ni mo. Oh. Katong time ba nga na ospital sa Marco ba nga atong anak? Wa gid ko nakahuwam og kwarta, day. Kung ko kahuwam adto kay wa man gid nagpahuwam na ko gud. Kuan day kining pasaylo ako day nga gigamit nako ang kwarta nga atong tinigom aron isabong. Unsa? Niusab na sad ka? Day, kalma lang. Last naman to, day, last na to. Di na gito mausab, day. Ang importante nga nakadaog ko, ug naluwas atong higayon na ang atong anak sa bayranan sa ospital.
Nabayaran na sa nako ang tanan natong utang, day. Ugwa na tayo naon, day. Ug kanang kwartahan nga akong gihatag nimo, day. Di ba niingon man ka nga gusto kang magnegosyo? Gamitan na, day. Gamitan na sa negosyo nga ganahan nimong inegosyo. Jemar, Asa may pahimutang ang mga bandol, ma'am? dinhidapit ako ya, palihog. Happy kayo kong asawa na. Siyempre, no? Dream gid ka ni na ako kini ukay-ukay nga negosyo. Nasayod ko, day. Mayigid unya po ng atong outcome aning negosyo, day. Ikaw pa? Salig kay ko nimo. Salamat, dong. Unsa? Gusto kang mangabang og warehouse? Oh, dong. Maayo magdagan ng ukay-ukay. Kanang warehouse nga, dili lang gud kaayo dako, good. O sige, day. Mangita ko. Nalipay kay ko para ni mo bay. Kay after 3 years, nakabangon-bangon na gyud mo sa imong pamilya. Lagi bay? Unsaon nga mayam sa muda og negosyo si Joy? Among next project ani kay puhon bay kay makapalit mi og yuta og makatukod na mi og among kaugalingon nga gipangandoy nga bay. O ampo lang. Matuman ra lagi na. Salamat bay. Finally, dong. Nakabalhin na kita sa bahay nga itong gipatukod. Lagi day. O kana tungod sa imong kakugihan. O karon day niya. Niya na ta sa bahay nga komportable kay ta. Maog yun, dong. Kung sa una, pag-usar at kwarto sa atong mga anak. Karon niya. Naano sa tagsa-tag sa kakwarto. Magampo lang kita day. Nga magsigi-sigi na ni. Bay, ibalik mo sa ta din, Ay, kubla ka bay. Kining kwartahan nga akong isugal karon day. Extra na lang. Na, hibaw si Joy? Ah, syempre, wag yun. Hindi pwede may bawa siya, bay. Lingaw-lingaw raming ako, bay. Bay, aron, imbes nga naundang na unta kas bisyo nimo, imo na sang gibalikan. Bawi una ko akong pildi, bay. Di ini magsilbi na. Yung sa man mo pagbawian na. Ha? Saon nimo? Pastilan. Musugal na sad ka. Bahala na ni, bay. Bajimar, ako pa nimo, no? Undangan na lang gina nimo. Upasag din na lang itong pildi nimo. Di pwede, bay, oy. Naprinda na ko ang titulo sa among yuta o sa among bay. Bay, Ayop ka, Jamar! Ayop ka! Day, Joy! Day, sorry, day! Sorry kay day! Day, sorry! Sugod ka nun! Magkalimtanay na lang ta! Oh, day! Nadoon ko mga bata! Day, Joy! Gusto na! Dili na ako isugalog balik ang kaumaon sa ko mga anak kauban mo! Joy! Everybody needs a little time away. Nagkabuwag yun ning Joy tungod sa akong bisyo. Nawa na ako ang tanan. Among bay, yuta, o ingon man ang akong pamilya. Bisag unsaon ako hangyo si Joy nga magbalik ni pero wa na gid siya makigbalik pa nako. O garon, naa na nga akong asawag mga anak sa laing nasod. Og ako nagpabiling nag-inusara. Dini nga lang kutob og dagang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jemar nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkalahan, hard to say I'm sorry. It's hard for me to say. Handu
Sausa ka. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon, handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og Drama presents Handumanan Sausa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Sugod, Cebu. Ang iyang tumatatampo nagdasingan nga Jimel. Recorded by Radio Mo TV. Unsa pa? Dili na ko nimo pa eskwelahon. Oh, Jimmy. Ngan naman pa. Lisod kay ta. Uy, nak. Iyan ako kayang pagasto ni mo. Pa eskwelahan lang ko pa. Oh. Ayaw ko supat ka, ha? Di nagamuskwila. Tabangi ko sa atong uma. Pa. Sige nga good boy nga, di na kami skwila ng kabis klase. Naglibay. Tsaan man nga, dili na ako pa eskwelahan ni Papa agad. Nga, gusto mo kasi inyo. Tabang na lang ko ni Papa sa among uma. Kapuyo eh. Kapoy ng trabaho ah. Init pagikayo. Dili ko magkagwanta ng trabaho ada. Unsay mo narbaho? Nahidunta ko ni mo pa nga, manarbaho ko. Ha? Nga naman. Kapoy naman ko din sa ato pa eh. Dili ko makagwanta. Dining mag-uma. O nga, manarbaho na lang ko. Eh, unsa ang gunit tao ni mo pagkakitag trabaho, ha? Nga, minor de edad ka pa man. Balag, unsang trabaho ka pa? Bahala o ka ng buhay. Basta kay, ubiya lang ko din sa ato. Jimel. Salamat kaon nga nakasuod kong trabaho din sa lungsod. Jimel! Eh, I-arrange ning mga utanon, be. ote! Jimel! Eh, Biyahe sa ng trabaho ni mo diha kay nangita ni mo. kinsa man kayo nangita na ako? Jimel, nak. Pa? Ikaw din nangita na ako pa? Oo. Kumusta naman ka rin, ha? Okay naman pa. Maayo man lang akong amo. Maayo hino. Nganong hindi aday ka pa? Unsa day tuyo ni man ako? Di ako kay... Uhaon di ka. Ha? Nga naman. Nakaamgo ko na nga dili maayo nga kung gibukat nga gipaundang ti ka sa imong pag-eskwela. O nanarbaho ka na hinoon, isip tindero ni ining utanon. Pa? Maong mamauli ta, nak. Aron imong ipadayon ang imuhang pagtungha. Pa? Lipad ka ko ba nga, ipabalik ang eskwela ng papa mo? Ako sabay. Lipay kay ko kay lain kining wa tay grado eh. Mao yun. Pero ano lagi? Dili na ta classmate. Sige lang bay. Ang importante nga, eskwela ka. Maugid bay. Og maningkamot gi ko bay nga mahuman ko sa college. Recorded by Radio Mo TV.
Congrats, anak. Salamat pa. Gigaloy ani taon sa Ginoo. Nakagraduate na gid in taon ka sa high school. Salamat pa. Salamat ka nimo. Naimo ko nga gipa-eskwela balik. Tada. Mabauli na takay naghikay to sa mama nimo. Alang sa imuhang graduation. Mo eskwela kag college? O pa, kay nindot manggod. Naay mahuman god. Sige, nak. Maningkamot ko nga maka-eskwela ka og college. Salamat in taon ka naka-eskwela gid kog college. Maningkamot lang gid ko nga mahuman ko sa kubag eskwela. Onya, kumusta man ang imuhang pag-eskwela? Okay naman pa. Medyo kapoy lang. Sige lang. Antos lang na. Antos lang yun kay ako maningkamot sa kontari nga makapay-eskwela nimo. Salamat pa. Kadali eras panahon. Walang hibaw nahuman ka na gyud sa college. Maugid pa. Huwag kining tanan. Tungod nimo pa. Kay kung wa pa ka nga mitabang nako, dili ko makahuman sa kong pag-eskwela. Unya. O sa may plano ni mo ron, na? Di pa man ko basta-basta makakitag trabaho pa. Kining akong kurso. Kining mangita lang ako lang trabaho. O sa basang trabaho, Mag-training ko pagka-guard pa. Sige. Ikaw ang mag-ig. Salamat in taon, kinakasugid taon kong trabaho. Isip po sa ka-guard. Hi! Oh. Ikaw rin ba pong garden eh? Oh, ako. Ako din si Maricel. Ako sab si Jamil. Naon sa man ko. Di naman yun ako makalimot sa naon ni Maricel. Sige naman yun siya samok sa kong halawan na. Nahigog man ako? Ha? Magkigdungan ka na ko pa nito? O, Jem. Doon nga tagkaon. Aran dili kalaayan. Sige. Dungan lang ta. Kadyo sa ha? Magpapulis ako sa akong pwesto. Bro, sige lang dungan ng kao ni Maricel lagi. Saman, iyar no? Dili friends lang mi. Bro, ikaw ba nimo? Imo ng puyaban. Kay klaro kay nga, nagkagusto na siya nimo. Ano siya? Jamil. Mana, Maricel. Nagagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga na malimutan ko. Ang tinuod. Ganahan sab ko nimo. Nasato pa, di mo na kong gisugot. Oo, Jamil. Oyab na ta. Salamat kay Sil. Salamat kay kayo. Giing na nabitaw ka, nga naiburas Maricel mo. Nalipay sa bitaw ko ba nga nagkauyam ni Maricel. Daliras panahon sa? Walang hibaw nga. Tulo na dita katuig. Maog yun. Murang lagwa, no? Unya, ano sa may plano nimo? Ha? Wa kay plano nga mabuhat og pamilya? Naaway. Gusto ko nga magminyo na ta. Kana kung makapaabot ka. O sa may akong paabuton? Gusto mong kung makakita kong maayo nga trabaho nga related sa akong kurso good. Kung makakita na ko og maayong trabaho, magminyo na yun ta. Jamil,
makapaabot pa ka na ako anong panahon na siya. O, Jamel. Paaboton ti ka. Salamat, Sil. I love you. I love you to Jamila. Pagpanglabay sa mga katuigan, nagminyo gid mi ni Maricel. Karon, malipayon kay may uban sa among tulo ka mga anak. Dini na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higala kaagi ni Jamel nga taga Sugod, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagkalahan, Wait for Me. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo daring gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidabit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sagawit. Yadri sa lang inining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Kasambagan, Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Jamie. Recorded by Radio Mo TV. Jamie, wa pa gyud ka makadesign? Kon sugton ba ti ka? Wa pa. Grabe sad. Usa ka tuig hapit na ko nga nagpaabot sa imong tubag. Nga naman. Gipula na ka pinaabot? Wa man. Wa wi. Ug di sa na mahitabo kay seryoso ko nimo. Kay kon mapula na ka, undangan na lang nimo papanguyab na ako. Jamie. Piha naman sa taon ni mo, day, uy. Imo magilisod-lisod ang tao. Day, mas gusto manggod na ako nga dugay-dugayon ang pagsugot niya. Para may bawaan ako ba kung seryoso ug bagid siya nako. Kay ang tao nga dili seryoso, mo surrender gyud, di ba? Hinoon. Pero, day, nakagusto na biya ka niya. Na, musurrender gani na siya na, magmahay gid ka. Enough nang hapit sa katuig nga pagpanguyab, uy. Sugta na to. Tinuod ka, Jamie? Gisugot ako nimo. Justine. Deserve man sa nimo kay taas kay kag pasensya nga nagpaabot na ako. Salamat, Jamie. Wow! Finally! Kamo na gyud! Nagbunga ra kita ng akong pag pinaabot ng imong amiga. At least, nahibaw ko nga dili ko nimo usikan. Kaya mo ko kong gihaguan before ko nimo nakuha, di ba? Siyempre, oy. Ipangandag at ikag maayo niya. Usikan ti ka. Di gina mahitabo. Oops. Sakto na na, B. Kinani ni suya dari ha. So, kanasang magiging kasal? Itaw na, pagkasal na mo, parang makaapo na itaon ni mama ni mo.
Pa, wapagid na sa muna-una ni Justin. Sa pagkakaroon, focus sa misa, tagsa-tagsa na mo katrabaho. Kalusa pa magkatao na. Paabot lang pagod. Paabot na lagi ta, anak pa. Happy anniversary, my love. Wow! May pa-flowers gihapon da. Oh, syempre. Nalang nga consistent ko sa tanang butang. Kung unsa ko pagpanguyab na ko nimo, maog yapon ko karon. Bisag 8 years na ta. Swerte gid kaayo ko nimo, my love. Here, na ako'y gift para nimo. Happy anniversary. Uy, unsa ni? Tanawa. Oh. Love. Wow. Ang akong gipangandoy nga relo. Yes, my love. My love, thank you, ha? Thank you. Ako ni nga pingan sama sa kong pag-amping nimo. Kanindot sa feeling ani ni atas healthy nga relasyon. Nga pinangga kay ta sa tong Paris. Huwag yung ko magmahay nga akong gisugod si Justin. Og siya na mo ay gusto na ko makauban hangtod sa hangtod. Jamie. Will you marry me? Justin. Yes! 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 Thank you! I love you! I love you, kayo. Recorded by Radio Mo TV. Kami yung mo na-excite nga magkunahon na nakoy. Nga kaslo no na mo. Relax lang pa. Tagan pa kayo og anging andamon sa kasal. Excited na kay ko lang. Excited na kay ko. Excited. Betaw. Pero nakalig. Bantay gilas Justin ha. Nga naman pa. Usahay ang mga tao nga kaslo noon kay murag makulbaan nga murag naanay pagduha-duha sa kasal. Normal rin nga bation. Pero kinahanglan nga naalagi ka permi nga musabot o dili gid mo surrender niya. Okay pa. My love, nakoy akong problema. Unsa man na? Natakta ko sa trabaho. Unsa? Pero, sige lang, sige lang. Mangita raw niya kong pagi na makakita din ko laing trabaho. Unsa? Ikaw na mo ay nagbuhit ni Justin karon? Oday. Maghatagan ko niya kwarta para sa iyang konsumo. O niya, okay na nimo? Karoon naman sa na ba? O gusto pa, nagsige naman sa pangitag trabaho. Day, anak naman kinang relasyon. Kung kinsay wa, tabangan sa kung sikin sa may naa. My love, nadawat ako. May trabaho na gito. Maayo hinuon, my love. My love, salamat kayo ha sa tanan nimong natabang. Karon, ako na sa may mamawi mo. Ug kung makatigom na ta, magpakasal na ta. Kadlaw naman lang. Pero, wa ba gyapon mo chat si Justin na nauli na ba siya? Asa man di ka ni tawhana? Tuka na lang pada. Matuog na lang ko eh. Sorry gid kayo. Nalupat mood ko. Nakatuog ko dahil pag-uli. Wala ko makachat mo. Mao ba? Wa man lang ka magkunahuna nga na nagpaabot sa imong chat kay nabalakan nimo. My love, sorry gid kayo ha. Tuosid ka. Ha? Oh, syempre. Mao may ingon niya nga gikapoy siya gikas trabaho. Nao ba? Yakin samli ning ako ang nabidyuhan sa club gabi eh. Ahain ba? Tanawa.
Ginoo ko. Naasige sabak-sabak ka lang mabay. Oh. Mabitay akong tuyo nga ni ako. Kipakit unti ka ani. O tanawa. Kung mo ba na iyang trabaho pagsabak-sabak sa laing babay? Day, Sorry. Pero bugra ko gabi eh. nakato na kag pamakak na ako. My love, wala kong masulti mo kay basinog. Hindi ko na mo tungtan. Nahibaw man day ka nga na chance nga dili ko musugot. Ngano ni padayon man gihapon ka? Sa'yo lagi ko. Oo. Sorry gid kayo, my love. Gipasaylo lang gihapon nimo? O, day. Basta dili lagit sa mamabay. Okay ra na ako. Kaklaro na. Day, ayaw na lang. Pasagdi ko. Nahibaw ko sa kong gibuhat. Milagro lagi nga nagkigwan-on-wan kag pakiginom na ko dinis Byron. Oh, Jamie. Di na yun ako kayang taguan pa. ha? Taguon naman sa. Na-inlove na ko sa akong kauban sa trabaho. Sa ginawa ko, Jim. Wala ko tuyo. Pasaylo ako. Wasan na ko tuyo ah. Daan pagid lagi ko. Day. Nakailan ba ko sa babae? Kaya ako sila gistalk sa Facebook. Kaugabi nimo? Minyo ang babae. Unsa? Mga kompany mo? Pakigistoryahin ng banas babae. May pagduda na kung daan nila. Mao ba, sir? Kay sukad nga miabot imong fiancé sa kumpanya. Tagdugan na ka nga mauling akong asawa. O pinahinay siya kausab. Ingon anak sa nang nahitabo sa akong fiancé. So sa may gusto niyong buhatan. Ikaw man mo ay naay mas katungod kay ba naman gyud ka. Gusto na ko nga isumbong nimo sila sa kumpanya. Wala ko trabaho. Nalipay na ka? Wa pa, Justin. Kay kuwang ra kayo ng butanga para makabawas ko nimo. Jamie. Magpaabot kong gabaan kasi mong gibuhat ni rin ako. Jamie. Ang dahilan kaya Diligid na ko matago ang akong kalagot ni Justin. Tungod sa kagrabing kasakit nga iyang gihatag nako. Og ako kay bawo kung kaya ba nako siya pasayloan. Dinhi na lang kutob. Og dagang salamat sa pagtaganing akong tambong. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katong nga higalan kaagi ni Jamie nga taga Kasambagan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagalahan, siya ba ang dahilan? Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kung gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kanabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong patanina. RMN Drama
presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang suwatampo karon? Maukining sa kababaeng nga nagpuyo sa Bulhoon, Cebu. Daga matatampo, nagdasangan nga Jenny. Recorded by Radio Mo TV. Dinhi ka lang sa atong probinsya, ha? Total, sige ka malaglaag ito syudad. Wa ka man gid magtarong sa mong pag-eskwela dito. Mas maayo pag dinhi lang ka aron na kay tarong nga mahimo. Ikaw mo ibantay din sa atong pension house kay mag-focus ko sa atong tindahan. Oh, nang hupaw ka man. Wa ka makauyon. Wa mo eh. Lakaw na lang. Ako na'y bahala din ni. Bantay bitaw, ha? Bantay bitaw hasta din niya. Dili nga pun kakasaligan, ha? Panawag lang ko na yung problema. O, lagi ma. Ay, ngayon agad ang feeling ko na dito sa syudad. Daghan mo kay Mingaw. Di parehas din sa probinsya nga grabe ka Mingaw. Miss, naman ba yung available room? Kakuwapo ko na niya. Good morning, sir. Morning. Yes, sir. Good for pila, sir. Ako raw sa Oh, yes, sir. Pila ka nights? good for 1 month. Okay. Natay standard room, sir. Mo ni pinaka-last nato. Nasa tayo deluxe room and suite room. Standard room lang. Sige, sir. Murag islit o man. Imong yawon, sir, oh. Wait lang, sir, ha? Kuya Ben? Kuya? Ay, Kuya, please go guide ni sir sa iyang room. Daghan na ba na siya bit-bit, ya? ako na. Okay na. Ma'am. Spekto kong si Sir, no? Mao lagi Kuya Ben. Pero, di bang ko dato malikayan, boy? Minay mga guest na init kito ko. Maong kita, magpasensya lang kita kutob sa mahimo kay nagnegosyo man ta, kuya. Liwat gid kasi mong mama, ma'am, oy. Kuya Ben, basig kigutom na ka. Pwede na ka maniud, tuya. Ikaw rin, ma'am. Okay ra ko, uy. Buso pa mansad ko. Sige, ma'am. Excuse me. Yes? Saan makapalit o imno nun din eh? Naraidaghang tindahan sa gawas, sir. Okay. Asa na pwede mo inom? Pwede naman ka mo inom diya sa mga tindahan, sir. Pwede ra sa kaani din, eh. Kaya naman taga mayang standbayanan diya sa gawas. Mau ba? Sige, salamat. Hala si Gwen. Hello? Jen! Hello? Uy, nagplano ko ba nga mabakasyon ko sa kasimana des inyo? Mao ba? Hala, kaninot ka anak, day. Sige. Kung moani ka din, ilibrity ka sa imong stay o sa imong kaon din, eh. Sure ka? O, lagi. Sige na baya ko, panghagad ni Mus una pa, ha? Sige. Lami lagi kayo gihumon sa dagat sa uy. Mga next week ko maana, day. Mayo kay bakasyon, ha? Init kayo din uy. O, sige. Akong ingon lang akong mama, ha, nga mo-occupy kag usa ka room din sa among pension house. Ay, Gwen, excited ako. See you. Oo niya. Kinsa may atong saligan sa pension house, nak? Si Kuya Bran, malanggot na kwit. Taon-taon na pa yan na siya nagservisyo nato. Total, usa naman sa nakasimana, ma. Usa pasad, anak naman sabi sa pension house. Anak naman mo stay ni Gwen. Pwede naman gyapon kung makatanaw-tanaw with ma. Nahala, sige. Ay, thank you, ma. Day, welcome! Ay, ano, uy, maikog man ko, uy. Ay, ikaw, oy. Suod kay kanak ni Gala sa Cebu. O, mura na tag managsuon. Maong feel at home ka din, ha? Day, gusto mo ko maligo o dagat, ay. Layo pang dagat niyo din, Ay, naay dool, pero adto na sa resort sa akong uncle. May dito kay, di man good crowded. sige ba? Sige na, oy. Ipahimutan sa tanang imong mga gamit. Ay! Hala, unsa man ron? Recorded by Radio Mo TV. Kuya Ben, unsa ron? Day, si Sir, day, nanghagis. Amot nga ano ni si ay. Di man kayo hubog, pero nakainom. Mao ba? Day Gwen, ano lang sa ka ha? Ako sa istoryahon. Usalis ang mga guests din sa pension house. Tingalig na yung problema, Day. Sige, Day. Ani lang ko. Kadlok daan na, uy. Pasensya kay kaayo, Day. Sir, please. If na kay problema, ayaw lang in town that adin hi. Mahadlok man ko na ko bang guest din hi kung mag-ingon anak ka.
amo ra bagyong gi-reassure ang among guest din sa ilang safety. O kung mapadayon kag ingon anak mapugos ni papahawa nimo dinhi. And mas maayo tingali nga mangitan ang lang kaglaing kastayan. Sorry. Sakit naman kayo ang dugan. Hindi na lang ko'y pangutana, sir. Unsa day reason nga ni ani ka dinhi? Aron malimot ko sa sakit. Kung mahuli kalimtan mo. May gasto kag kwarta, effort ug panahon sa pag-anhi dinhi, di ba? Ayaw sige. Abi na mo, daghan kay nga mo pwede mo mabuhat dinhi sa among lugar. Pwede kang magbahangin dapin sa dagat, or pwede kang maliko. Sorry kaya, miss. Huwag ko may bawa sa kabukat sa imong problema, ha? Ug usap kay bawa ko, makatabang ba ko sa kung pag-istorya ron nimo. Pero I hope, nakapagaan ko sa imong gibati ron. Ako rin si Jason. Ikaw. Tawagal ako, Shani. Unsa kayong problema, no? Gwapo ra ba, day? Abdi, di ka basta gwapo lagi. Kaya nga, no? Dili ka gwapuhan niya. Hala, no? Hala, lagi ang smile din dapita, no? Okay. Gwapo magit siya. Ang nakaapal lang kay... tagsara kay kung makakita mo smile. Pero tingalis ang problema. Well, basin sa duha na lang ko kaadlaw din eh. Kinahanglan nga ako ginang suliton akong stay. Dili pa ba obvious? Nay ay, taan ka na kaayo. Sige lang, good. Basta kay gusto pa ko maligo one last time. Lahat, sige, go. Hi. Oh. Uy, hala. Ang gwapo na yun. Hello. Wow, ni smile na. Hello, kumusta? Okay na. Asa ka pa ingon? Magpadagat ko. Kuyog na lang na mo. Oh, Lai. Magpadagat sa demo? Pwede na. Okay na, Jenny. Ha? Day, thank you. Thank you kayo sa accommodation. Way problema, oy. I hope nag-enjoy ka, ha? Sobra. Aling, ha? Jenny, busy ka? Dili kaayo. Pwede ka naman kuyagan mo inom? Okay na? Kwanwad, last week na ako din sa inyong lugar o mupaulin ako balik. Sige. Thank you, Sa unsa? Sa pagpa-realize na ko, nga may ayo nga kung almost first 2 weeks of stay din Kay lagi, sige lagog. Gainom, instead nga mag-enjoy. Og may na lang kay naka-realize pa ka. Og na-enjoy pa kini imong stay din Maugid. Huwag ka na tungod di mo. Hoy. Kahait kong tinutukan nato rin dapita. Jenny. Jason, tigay kayo makakita nato din Kita sa kwarto. Kinuha ko. Minahin na po naman ni Jason. Dinakos kainit sa mulawas. Ang saan na lumapos ko. Miss, good morning. Nabay nika-check-in din nga Jason ang pangan? Yes, ma'am. Pwede rin mong matawagan? Inapalihog nga ni ang iyang fiancé. Ha? Babe,
Ay, naku. Please. Igayo na ito nga itong kasal. Naluoy ka. Maluoy? Ikaw, naluoy ka na ako. Sa pila to katuig, wa ko magbiduang mo. Pero ikaw, babaeng buhat. Sayon na kayo ni mo ang pagkatag similawa sa laing laki. Napilala ka buwan ni mo na kaina. Ginoo ko. Pinuuno na kanya siya. Kumusta na ka si Jason, ho? Idiretso lang siya biya din sa pension house ko yung si influenza eh. O manangani si mananggit na ako. Kinsa man sa daytoon ko para panagira niya. Uy, siguro, basta nagpakasal lagi siya itong babayana. Nga naman sa kuwi. Kadiyot naman utak kayo na nagkaila, pero di na siya mawasa kung una-una. Dili siya... Kalahin sa akong ginawaan. Yun ba? Kinuha ko. Di ba ka kumapdos? Nabuang ka na? Nagpadakas lalaki nga wa pa kayo ka makaila? Kunya ang saon mo na ron, ha? Ma, sorry. Uy, ginoo ko ni mo, Jenny. Pero may ka naman lang yung maghatag na kong labats, ooy. Una, wa ka magtarong sa imong pag-eskwela. Kunya ka ron, mauna sa ni, ha? O sa may nasuot si mong utok in taon, oy. Sorry, Ma. Sorry. Pakatawhon ta ng bataa. Bahala ko yung ilhong amahan. Dako-dako naman nga akong tiyan. Tuloy na lang kabuhan ang paabutan. Mga anak na ko. Excuse me, pwede mo check in? Oh. Jason? Ay, Jason? Jenny? Oh. Mabos ka. Ako ba'y amanan na? Ginoo ko. Huwag ko maibaw. Bisan pagbuingon ko ni mga ikaw ang amahan ay ni. Huwag gabi ko paslanan. Tuminyo ka na, di ba? Dili ko gusto magkakupa o relasyon, Jason. Ang nahitabo na to, sayop ka na to. No. Dili ka sayop. Bisan ka dito na nagkaila, pero huwag ko magsabot ka nung di na ka mawas akong nahunat, Jenny. Huwag. Huwag isa pa. Huwag madayo na nga mo kasal. Siya ay niguba na mo. Maong, niya ako. Nibalik ko kay gusto na akong... Gusto ko manguyab ni mo. Pero di ay... Nagsabak ka na sa una na itong anak, Jenny. Jason. Mga tubal ko sa mga ginikanan. Pangayuon ko ang imkamot nila. I can see beyond your Natubang yun si Jason sa kumaki ni Kanan. O pasalamat kasi ko kawa sa ilabad sila si mama o si papa. Karon, ninyo na ko, o may anak kami ni Jason. Daghang salamat, o di nilang kutob. Salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kaming hikalan kaaya ni Cheney na taga-Buluon, Cebu. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga nagalaan, In Your Eyes. Sana all nataypan sa boss. Ha? Uy, ayaw pa takagyawit, uy. Sus, pila na kaadlaw nga nagbantay kong boss ni mo, uy. Kada abot niya, mutanaw gid sa dinis imong cubicle. Ha? Uy, nag-blush. Wa mong good. Ay, ragugog sa mukha din, Hibi. Kinako gibuhas. Sus, atik-atik pa gid, uy. Pero deep inside, gikilig na na. Ay! Come in. Sir,
Niya na mga papers yung gipahimo na ako. Good. Ibutan na diya sa akong table. Okay, sir. Magawas na ako, sir. Thank you. Jenny, kadit. Yes, sir. Pwede ba ti kang ma-invite o dinero niya? Ha? Pwede? Unya? Ang sabi kinabag ni mo? Nakauko. Unsa? Ay, ang mga budilom. Inulit na isot mo sa gitsakit ni Magna. Ayaw pa pagsabain niya. Sorry na, good. Ikilig ka gani ko ba? Basta ha. Daan magilagi ko? Doon nagilagi something si sir ni mo? Day. Kita na lagi tao din hiron, sir. Gituyo na ako. Ha? Di ko ka nagsamok. Gusto ko privacy. Sige na. Pagod na food. Ay kabala ka. Everything is on me tonight. Nadugay man ko ka, Jenny. Nakig-dinner na akong boss, ma. Unya? Kinsa man itong nihatod di mo nga nagsakyanan? Ha? Nakakita di ka, ma? Ay, uy. Oo man kumanira sa bintana. Klaro kaayo din sa akong nahimutangan pag-abot ni Mosgawas. Koan, ma. Ang boss to nako. Uy, doon na mo'y something special sa imong boss? Mauy. Gitritro maguguniya dinner. Aw, natural. Ana man ginasinugdanan. Magpakita man gidag mga moves. Pero ana ginapadong nak. Ma. Ha? Kana kung may masok ko. Pero, nganong ako man, sir? Tungkol kay kami akong gusto. Wa sa ko mahibawag ngano. Pero ang tinuod, ikaw may rason nganong gusto kong mamusod sa trabahoan perme. Sir, Pwede ba kugtangon na rin mo pagsangpit ni mong sir? Kung kita rin doha? Archie na lang. Archie. Ginny, huwag ko magdali. Andam ko mag-aabot ni mo. Archie. Hala, no? Sugta, uy. Sa pa paabot ni mo? Maayo ka, day. Nganong dili, God? Tinood? Imo na kong gisugot? Archie. Pero, pwede favor? Sure. Unsa man? Pwede, dili ta magpakita ang uyab ta. Dili ko gusto ko nga maguna ako naglain ako mga kauban sa trabaho. Ay kabala ka. Okay. Gusto sa ko nga itong i-private ang atong relationship. Kaya the more nga naimahibaho, mas samok. Gusto ka? Doon na lang sa itong takoy hangyo ni mo. Sige, unsa man? Pwede ba mag-move in ka sa kong kondo? Kana kung okay lang. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Kung ako'y pahutan noon, okay ra na oy. Dako naman sa kag-edad. Maino na, aron maminyo na sa ka. Pa. Ikaw, ma? Oh, okay ra pod. Aron saan makakita na miss among apo. Tiguwang na baya min. Kung mao, uyon sila? Archie. Yes. I love you so much, Jenny. I love you more, Archie. O ginaot lang nga dili ko nimo pasakitan. First night ni nga nag-live-in ta. Ang ay tingali nga bunyagan ta. Archie. Wow, kapuya na to, good. Pila man mo ka-rounds gabi ini, sir? Huy. Ba yun ni mo, uy. Ay, sorry. Secret. Huy, sulti ba? Wala ka, Arte, dili mo share.
Niyari mong coffee, sir. Please kugla ko na sa door. Kaya tingali doon ay makasod. Okay, sige. Oh. Nga naman ka. Mura magwa may tsura ng naong ni mo. Mo abot next week ang COO sa kumpanya. Oh, niya? Oh. Wara. Sure ka? Never mind na lang. Nikaw na ka? Yeah, suma na. Nakigdongan ako sa mga kauban sa gawas kanina. Oo. Sige na. Magkabiya ka na. Pasag dilaon ako din eh. Okay, sige. Hoy, naunsa man ka? Nag-away mo, sir? Pila na magud kaadlaw nga murag bugnaw ing tinagdan nako. Unsa may rason? Wasat ko mahibaw. Pero nakabantay ko nga nagsugod na katong niingon siya nga maabot ko na next week ang COO sa kumpanya. Murag problemado gid siya. Mao ba? Hey. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nimo nga murag wa kasi mong kaugalingon. Doon na kay problema? Saltihi ko. Wa man. Okay ra. Nako. Doon na kabay problema, nako. Chine. Saltihi ko. Doon na tayo problema? I think dili na ta pwede mag-usa og kondo. Ha? Mupauli na nga akong fiancé. Unsa? Jenny, sorry. Sorry. Pero husto ka sa imong nadungog. Minionon ako o siya ang COO sa kumpanya. Dugay na nga giarin sa among parents ang among kasal. Mga pasaylo ako. Hayop ka! Pinuwakan ng Jack ko nimo! Jenny, mahal ka pero... Pero wa kay baruganan! Sakto! Hayop ka! Hayop ka! Sorry, Jenny. So ikaw dahil si Jenny. Dagan kay gisulti si Archie bahay nimo kung unsa ka kamaayong amo trabaho din sa kompanya. Yes, ma'am. Og ni ako aron ihatag ni nako nimo. So many. Resignation letter? Mo-resign ka? Sorry, pero dili na ako madawat. Dili ko masugot nga mo resign ka. Kung pila may swelo ni mo ron, akong dublihon. Basta dili ka lang mapahawa din he. Ma'am. Gusto mo ko mapahawa, pero gipugnan gid ko nila nga dili mo resign sa kumpanya. Ako na lang giagwanta ang kasakit nga akong bation matag adlaw nga makita ko sila magkuyog sa opisina. Dinhi na lang ko utob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Jenny nga taga Tagum, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, Baliw.
na babalik